Gibutyag ni Davao City Mayor Baste Duterte ug PDP Laban President nga gitanyagan og dagkong kantidad ang mga kongresista aron i-impeach si Vice President Sara Duterte. Ani report ni John D. Esteban. Unsa may ihatag kuno sa mga congressman kung affirmative sila for impeachment? 200 million infra projects. Okay? 3 million per month in 12 months. Unya, 20 million cash. So mao ning madawat kuno sa mga congressman nga moboto og yes to impeachment. Ang grand total ani, 51.2 billion. And all for what? Mao kini ang gibutyag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa iyang speech sa paglusad sa Reform Alliance for Accountability, Good Governance and Ethics o RAGE Coalition sa Cebu City kagahapon. Giawhag sa mayor ang mga kongresista nga dili paboran ang impeachment case batok sa iyang igsuon nga si Vice President Sara Duterte. Kamo mga congressman, basig lang paminawan ninyo inyong mga constituents. Labi na katong diri Cebu, makasabot ko ninyo. Kay kabalo ko, kihaan mo. Kay naa may threat, kung dili COMELEC base, kasuhan nila ang mga congressman kung wa ta kabalo kung unsa. And for once, I ask you, ipakita ninyo sa inyong mga constituents nga bisan pag wa mo'y kwarta, kaya ninyo barugan ang prinsipyo ninyo. Karong adlaw, katakdang botohan sa House of Representatives ang articles of impeachment batok kang VP Sara. Una nang giaprobahan sa House Committee on Justice ang articles of impeachment nga matud pa duna kunoy probable cause aron ma-impeach ang bise. Apan subling gihimugatan ni Mayor Baste nga pamulitika ang ginahimo sa kasamtangang administrasyon. Ang politicking is not part of the duties and responsibilities of an elected official. Unya, unsay gibuhat aning Bongbong Marcos? Way lain kundi magsige lag buhat og pamaagi nga matangtang si Vice President Inday Sara Duterte. Daan na sa gisulti ni Vice President Sara nga gitanyagan ang mga kongresista aron ma-impeach siya. Apan gilimod ni House Committee on Justice Chairperson Gerville Luistro ang pasangil kay gibase matud pa nila sa ebidensya ang proseso sa impeachment. John D. Esteban, 1 Mindanao.